Kaluoy ang nabati sa higala ni Paul Justin Bisana, 30 anyos, residente sa Purok 4A, Rajamuda, Barangay Bula ning syudad sa Jensan, nga namatay human gibunalan og kahoy sa ulo ug gidunggab sa higala niini Pebrero 7 sa kadlawon. Saysay pa ni Ricky Esculiada. Dunay duha ka gagmay pa nga anak ug asawa si Bisana nga mabilin niini sa iyang pagtaliwan. Gikan matud pa sa haya ang biktima ug mamalit unta og ilimnon dihang adunay nakabangi ug dito na nahitabo ang pagpanunggab. Kaya lang kay ko nga bulag daw nabaltian ako diyan nga nagunggapan kita siya. Dali kong dagan akong gikuan. Alsa niya ako sa tricycle. Ato ko sa dala mo sa ilis sa Suksargen, wala daw kanang nadali pa kuan makaya pa daw to. Wala kini magdahom sa nadangatan sa iyang amigo. Gumikan sa buutan ug mapinalanggaon kining amahan sa duha ni ining anak nga pulos bata pa. Dili gud kay permente mi ako nasa bayo, dili yan sa ingon na maldito nga tao. Dili man sa ingon na barumbado jud. Nay anak ko duha ka buok. Oh, ano duha ka buok yan. Bagay lalaki. Wala na sa kabalo gani. Kasi lang mo to kay wala pa niya papanigda. Samtang gisulayan sab sa news team ug kuha ang bahin sa kabanay niini apan wala usa mihatag og pahayag. Subay sa investigasyon sa otoridad pasado alas 3 sa kadlawon sa naasoy nga petsa nahitabo ang insidente. Personal nga bangi ang posibleng motibo sa pagpanunggab kang Bisana. Base sa spot report sa Bula Police Station, naglalisanay ang biktima o ginatudlong sospek nga si Dudong Dasmarias tungod sa dugay ng bingkil ug misangko ngadto sa sinumbagan. Samtang duha pa kalalaki ang miduol, mao si Lando Dasmarias nga nagdala og usa ka kahoy nga maoy gibunal sa ulo sa biktima ug si Basilio Dasmarias nga maoy midunggab gamit ang kutsilyo sa dughan nga bahin sa biktima. Gidala pa sa ospital ang biktima apan patay na kining naabot sigon sa attending physician. Ang motive is personal grudge kay dugay na daw sila na ay hidwaan kining top parties. Walat lang ta sa result sa karon sa at pursuit, but the confident ni na ma-retrieve na muna naman lang dito. Kining tatlo na involved dati na pa-blatter na po, pero ang dito man lang wala namon na wala man sila record good nga alarming. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensan, Brigada News.